dire sa boulevard sa Calbiaran, no? Yabi karon sa boulevard, no? Ang main aning municipality Tagbiaran, no? Yabi karon guys, no, sa ilang boulevard. So, nindot kay guys, no? Ilahang boulevard. So, nibisita karon ang admin sa It's Global World GOI 101. Diri karon ang admin, no, sa trustee sa mismo yun main office sa It's Global World GOI 101. Oni ang boulevard guys, no? Dire ang mga bus tawag na Dinagat Link, no? Lang bus guys. Maoni guys, nakita na nako si Agila, laaging ang Agila dire guys, oh. Yay! Caraga. Nakata dire sa Caraga. Kabila na ka. Oh, na dire ilang kuan guys, no? Kabila na ka. Ang boulevard ng Pag-ibig. So, nindot kaayo guys, no? Nindot kaayo guys ng tawag Caraga sa Dinagat Island. Naagay din sa Tagdianaw, no? Tagdianaw. Tagdianaw. Si Eagle guys. Buhari mo dire guys, mao ni mga kanan-ana, no? Dire klase ang pagkaon, no? Mao ni ilang Tagdianaw. Ganahan sa island hopping, no? Dire adventurous, dire tanan guys. For taking Mindota guys, di mo magmahay kay perming busog. Mabalay guys. Tagdianaw. Guys, ilang merkado, limpyo guys, na dire ilang drone guys, si Black Eagle. Ano na lang. Dara ilang lungsod guys, mo ilang municipality of Tagdianaw. Sulod ta. Tayo guys. Dili ta sulod. Nindot kay ilang munisipyo guys. Nindot kay guys, limpyo kayo ilang municipality of Tagdianaw, no? Nakatore. So ilang merkado doon guys, no? Limpyo kayo ilang merkado sa Dinagat Island. Bisita dire ang It's Global World GOI 101. Bakwitanan na diri guys sa taas o sa ubos.